Hello mga kauban sa pagtuon sa pulong. Welcome sa episode 4 sa Proverbs Reading Series. Ang topic nato karon, guard your heart. Kay diha sa imong kasing-kasing nagsugod ang tanan nga padulngan sa imong kinabuhi. Bible reading, Proverbs 4:23. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Bantayi ang imong kasing-kasing labaw sa tanan, kay gikan diha mogula ang imong mga hunahuna, desisyon ug kinabuhi mismo. Kung unsa ang naa sa imong kasing-kasing, maupod ang mogawas sa imong kinabuhi. Kung puno na sa kasuko, mogawas ang kasuko. Kung puno sa gugma, mogawas ang kalinaw og pagpasaylo. Busa giingnan ta sa Proverbs nga guard your heart. Ayaw tuguti nga mga kasakit, mga panagbangi, ug mga negatibong butang magpuno nimo. Ang imong kasing-kasing murag garden, kung unsa imong itanom, mao imong aanihon. Bantay ang imong ginapaminaw, ginatan-aw, ug ginapaminsar. Kay kanatanan maghulma sa imong kasing-kasing. Everyday na ay mga butang nga gusto musulod sa atong kasing-kasing, mga insulto, kasuko, kahadlok, ug mga kasakit. Pero pwede ka mupili. Pili ang nga magpabili na nga mahigugmaon ug mapinasaylon. Pangutan imong kaugalingon. Kinsa akong kinahanglan pasayloon aron malimpyo akong kasing-kasing? Unsa akong kinahanglan buhian aron makabaton ko og kalinaw? Remember, ang Ginoo dili lang nagtan-aw sa gawas, kundili sa sulod sa kasing-kasing. Magamputa, Ginoo tabangi kami nga bantayan ang among kasing-kasing, kuha ang mga kasakit nga nagpuno, ug puna kami sa gugma, kalinaw, ug kalipay nga gikan kanimo. Amen. Stay guarded but stay loving. Kita-kita ta sa sunod episode.